The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Acts 2:38-39. For the promise is to you and to your children, and to all who are afar off, as many as the Lord our God will call. Luke 5:32. I have not come to call the righteous, but sinners to repentance. 2 Peter 3:9. The Lord is not slack concerning his promise, as some count slackness, but is long-suffering toward us, not willing that any should perish, but that all should come to repentance. 1 John 1:8-9. If we say that we have no sin, we deceive ourselves, and the truth is not in us. If we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Acts 3:19. Repent therefore and be converted, that your sins may be blotted out, so that times of refreshing may come from the presence of the Lord. James 4:8-10. Draw near to God, and he will draw near to you. Cleanse your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded. Lament and mourn and weep. Let your laughter be turned to mourning, and your joy to gloom. Humble yourselves in the sight of the Lord, and he will lift you up. Before we start our Bible study, gikinahanglan ang atong pagsusi o paghimo o pagtasal sa atong tagsatag sa kakalag. Atong susiyon kung napabagitay mga sala nga atong nakalimtan o atong gipabilin diya sa atong kalag kini, kung dili nato isugid, mahimo lamang kini nga stumbling block, makabawag, makaali sa atong pagtutok sa pagtuon sa pulong sa Dios. Busa ato dayong gamiton ang prinsipyo sa 1 John 1:9 nga di padugay atong gikutlo. 1 John 1:9 nagkanayon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, alang kanimo higala, tawgon ka lang na kung higala, kay di ka po magtutuo. Higala ang imong buhaton, dili ang atubang sa isyo nga pagsugid, kundi ang imong paggamit niya ng imong free will, kabubuton, aron ikaw tagas kagawasan sa Dios nga makadawat, makatuo ka kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. Mao kanay labing minungdanong desisyon nga imong mabuhat sa tibuok mong kinabuhi. And so, buhat ka na before it's too late. Therefore, magampo kita karon sa hilom, agi pangandam sa atong kalag. Let us pray. Ama na mong langit nun, salamat nining grasya nga among pagtuon sa imong pulong ug sa imong padayon pa sa pabuhi sa among tagsatag sa kalawas kini timahilan nagalihok pa imong plano sa matag usa kanamo. Salamat sa imong grasya, imong kaluoy, imong gugma,
Uban ni kami karon sa among padayon sa pagtuon sa imong pulong. Pinagis pagtudlo ka na mos balang, Espiritu Santo, the only teacher of truth, kining tanan among ipasalamatan. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, mga igsoon dihan ni Kristo, atong mga silingan o kaninyong maupay pagsuway. We warmly welcome you all to our Bible study, daily Bible study. Niya pakita magadupot sa atong tunanan, the dynamics of the spiritual life, life beyond Gnosis. Kining mga butang atong gisgutan, may kalabutan kini sa dynamics of the spiritual life. So, kagahapon atong gisgutan kadtong gahom nga atong naangkon sa diha nga kita naluwas, gahom sa Diyos ang Amahan, Diyos nga Espiritu Santo, Diyos nga Anak o Diyos Espiritu Santo. That should be the sequence or the order. The power of God, the Holy Spirit, is very important sa atong kinabuhi na karon ihon nga mga magtotoo, kay siya man ang magagiya kanato. Unsaon nato pag kinabuhi niining dynamic spiritual life. So, the same power of the Holy Spirit is available to every believer. Now, sayod kita nga ang espada hinagiban sa matag magtotoo batok sa atong espirituhanong makaaway si Satanas ug iyang mga demonyo, maong pulong sa Dios, metabolized. So, ako kang giingnan nga it's tragic nga atong una-unaon nga karong panahon na labias kadaghan og bagang duot sa mga igsuon nato nga mga magtotoo nga wa gyud sila alamag bahin sa kamatuoran tungod sa ilang pagkanegatibo ngadto sa pulong sa Dios. Wa sila gana, wa sila panahon nga ikagahin. Ano sa pagtubo sila kalag. So, magkinabuhi lang sila sama sa kinabuhi sa di magtotoo. Usta? Again, it's a matter of choice. Naragis pagpili. Mahimo god nga ikaw mahimong mananaog, mahimo pong pildiro. It's a matter of choice. Naras imong kanang imong mga kamot kana nagaagad. Ikaw ray agad. Apan gitagan ka lagi sa hingpit nga kagawasan. Apan with that freedom goes responsibility. Ikaw lagi manubag sa bisag unsang desisyon nga imong imo sa kinabuhi. So, ang usa ka magtotoo nga nagatuman sa espirituhanong kinabuhi, so diha sa operational divine dynasty, maura siya ang mahimong mananaog. Apan kung wa kanini, wa ka magapuyo dito sa operational divine dynasty, so unsa ang manimo pag-execute sa spiritual life? Dili yun. So, you become a loser. Produkto rin yung ka sa imong desisyon. Basta? Now, ang usa ka magtotoo nga nagapadayon sa pagtubo, pinagi sa iyang pagpuyo diya sa operational divine dynasty nga naanggahom sa Dios. Then, siya, pagsulayan, okay? Muna gitawag na ito og momentum test. Yes, all believers are going to undergo moagi gyud niini kung kalifikado ka na. Ay, through the omniscience sa Dios, nahibaw man siya, nasayod siya nga. Kalifikado ka na nga mo agi nining momentum test. Now, unsa man ning momentum test, just a review. Ato naman ang gitunan kaniadto, the categories of momentum testing. Ang nag-una gyud ini ang imong kinahanglan makasasala. Sunod, mga tao. Imong palibot. You see? Magtotoo ba na o di magtotoo sa palibot nimo. Imong isa ka tao. Gamiton kini sila sa pagsuway kanimo. Sunod, sa people, ang imong pangunahuna.
Sulayan imong pangunahuna. Kung magpabilin ka ba to stick to the truth or magpada ka ba sa mga paglinglan ni Satanas o sa iyang mga demonyo. See? Ngayon ta magpuyo din sa iyang teritoryo. Now, nang manduan kita sa Dios nga hukasan ninyong daan ninyong pagkatao. Isulob ang bag-o ninyong kinaiya. You are now a born again person, therefore pangandam, barog ining panahon na. So, ay katulo mo ang imong pangunahuna. Sulayan imong pangunahuna. Magpadayon ka ba sa pagbarog o magpada ka ba sa kalibutan na gidumala ni Satanas? Sunod ang sistema. Sistema nining kalibutan na iyang Satanas. You see? The systems of this world. Kasi siya lagi ang nagadumala. Itugutan siya sa Diyos. Na kung ikaw magpada, na mahimo ka ng pildiro lagi. Sunod, sulayan ang imong pagbarog. Imong baruganan, sulayan. Magpabilin ka bang mapaumsanon o magmaarugante? You see? Naragihapon ka na siya mong pagpili. Sulayan. Nga murabag ingnunta itod ka ng imong pagkaarugante. Itod nga mulihok ba? Muandar ba? You see? So, naranin mo, magmaarugante ka ba? Mapahitason o mapaubsanon ba? You see? So, mo na ika-5. Ika-6 ang imong pagdumot, pagka madinumtanon, masukanon, mga kasilag. See, sulayan ka na. Kung mo padayon ka ba sa pagdumot sa katao, imong isig ka magtutuo baron. Hatred complex, hatred test, momentum test. Sunod, mga disaster na moabot sa imong kinabuhi. Testingan gyapon ka. Pinagig mga katalagman, moabot sa imong kinabuhi. Kung mo barog ka paghihapon sa kamaturan, disaster. And if you pass, then naiganti gihapon naghuwat. Kunyang ika-8, kay 8 man ka mga kategorya sa momentum test, mao ang kauswagan. Testingan ka. Mauswagon ka, pasinsuhon ka. Kung mupadayon ka ba sa pagdupot sa kamaturan, pagpuyo dito sa operational divine sphere o dili. You see? Kaya daghan na bang napakyas ni ining dapita sa mga magtotoo. Daghan. Kung moabot ni mong prosperity, ang tendency or puruhan nga makalimot na ka sa imong katunglanan sa pagtuon sa pulong sa Diyos sa dawad daw. Nanay mo ingon ni mo, ayaw sa Bible study. Arangan na bito ka, ayahay ka na. See? So, muna ika-8 nga pagsuway ni mo unsa kaligon ka na mong pagbarog sa kamatuoran. Now, idikapasar na nimo nining 8 ka momentum test, then you live that dynamic spiritual life with flying colors. Ito naghuwat na nimo ang escrow blessings in time. Mamudangat kanimo sa imong kinabuhi. Tinga ka kay mag-abot-abot na ang mga panalangin mo ingong ka. Uy, ano man nangabot naman ako, ha? Kalifikado ka na diay. You see? Unya kantong imong mga igsoon baron, mga kaparintihan baron, mga silingan nga dili pa magtutuo, malagsikan sila sa imong
panalangin nga gihatag sa Dios nimo. Mo nagingalag blessings by association. You see? Mutagan tampog ka, mapiskan ka. Now, okay. Balik ragutan niya itong great power experiment ni Ginoong Kristo. Kini, bahin kini sa atong uluhan nga the dynamics of the spiritual life. Kini great power experiment ni Ginoong Kristo na langkob ni ining musunod. Ang birhen nga pagpanamukon sa atong Ginoong Kristo. Sunod, ang birhen nga pagkatao ni Ginoong Kristo. Sunod, ang iyang kinabuhi dinhi sa yuta sud sa katluag tulo katuig. Unsa pa, ang espirituhanong kamatayon ni Ginoong Kristo dito sa cross. Ang iyang pagkabanhaw ni Ginoong Kristo. Ang iyang pagsaka dito sa langit. O ang iya karon nga paglingkod sa tuong kamot sa Dios nga Amahan. These are the great power experiment ni Ginoong Kristo. Now, ang yutanon nga pagkinabuhi ni Ginoong Kristo, our Lord's earthly life, puno kadto sa mga kamatuoran. His earthly life was full of truth. In fact, He was the truth. Siya ang kamatuoran. Sa Lucas 2:51-52, He grew up in wisdom and stature, physically in favor with God and men. Now, mo kanto, nagtubo siya, ingon nga normal nga pagkatao, o he grew up in wisdom, kaalam, o sa iyang physical nga pagka-kaligon, you see, in favor with God and men. O ang pagka-omnipotente sa Diyos, Espiritu Santo mo'y nagasustinir sa iyang pagkatao. It was God the Holy Spirit's power that sustained His humanity samtang nagasinati siya sa iyang pagantos, His passion. Now, dunay tulo ka inunta harianong titulo ni Ginoong Kristo. Unsa man ni? Ang una niya, ang iyang pagkaanak sa Dios. That is his first royal title. Ikaduha nga royal title ni Ginoong Kristo, ang iyang pagkaanak ni David. O ang ikatulo, nga harianong titulo, mong iyang pagkahari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo. King of Kings and Lord of Lords. Kining iyang pagka-King of Kings and Lord of Lords, mao kini ang tactical victory nga kanang nakabot ni Ginoong Kristo. You see? Diha sa versikulo 16, nagkanayon kini. Diya sa John 14, by the way. John 14 is the chapter, verse 16, nagkanayon kini. And I will pray the Father, and He will give you another helper, that He may abide with you forever. Mao kaniyang sulti ni Ginoong Kristo ngadto sa iyang mga disipulo. Verse 17, the Spirit of truth, whom the world cannot receive blessings, it never sees Him nor knows Him, but you know Him, for He dwells with you and will be in you. Now, if Christ is King, na siya yung mga subjects, gusto? Na, yun. Kaya di man ka mahimong hari kung wa kay gingharian. Sabot? So where is His kingdom? Mangutana ko nimo. Tubag?
diha sa matag magtuto in every believer. So, ang kingdom of God, paminaw, ang kingdom, ang gingarian sa Diyos mo, ang matag magtuto. Ang kingdom of heaven, unsa ni, mao na kini ang eternal state. Ang dayon na nga kahimtang magtutuo, dayon eternal state. Mao na kingdom of heaven. Now, God's power is in our execution of God's plan. Ana diha. Kung makatuman ka sa plano sa Dios, na diha gahom nga imong mapadag-iya. It is God's power that enables us to make use sa plano sa Dios. Mao. Wala kay mahimong tawhanon gagahom. Wala. Kung sukalaw ka o kung sa kadiha, dili Charles Atlas, no. Dili na magsilbi. Tawhanon manguda. Ang gahom sa Dios mo'y atong dangpanan aron kita to make use of God's plan. Now, haiman ang gahom ni Kristo. Where is our Lord Jesus Christ's power? While He walked on this earth, samtang nagalakaw-lakaw siya dinhi sa atong kalibutan, He, at the same time, was holding the universe. He controlled the world. Nakadungog ka? Samtang nagalakaw-lakaw si Ginoong Kristo din ining kalibutan na. At the same time, He was holding iyang gikuptan kining universo, controlling the world. Now, numdum ka sa John 1:3, nagkanayon kini all things came into being through Him, ang Ginoong Kristo. Colossians 1:16-17, for by Him all things were created. So, kining great power experiment of the hypostatic union ni Ginoong Kristo og sa katuigan sa simbahan, mao ni ang atong gitutukan. Kining maong gahom, God's omnipotence, bahin kini sa pagsangkap sa Dios ngadto kanatong mga magtotoo. This is God's power. And it is part of God's provision for every believer. So believers can now use this power. You see? Magkagamit na ta. Nining maong gahom, but it needs the believer's decision. Decision gihapon to decide whether he wishes to be a winner or a loser. Sabot? Naarang yun na to. Atong kapilian ka na. Ang atong Ginoong Kristo migamit ni ining maong gahom samtang din ni siya nining kalibutana. His prototype divine atmosphere, dito siya na magapuyo, which made him a winner. Mao na strategic victory ni Ginoong Kristo. So din nilang una kita kutob karon, no. Ato ni padayon ugma niya pay daghan kayong pagahisgutan nato. Bahin ni ining atong uluhan niya, the dynamics of the spiritual life, life beyond Gnosis, magampota. Balaan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo, nining lain o sa mga higayon, matamis na mong higayon pagpagkikambitay kanimo, o sa imong mga pulong. Salamat sa pagtudlo ka na mo sa balang Espiritu Santo, nini imong kamaturan, hinaot nga kinimahimong dugang panalangin sa among kinabuhi. Liguna lamang kining among padayon sa among spiritual momentum. Ang tunagkambuot kayo namo, ang among common goal, which is spiritual maturity. Kining tanan, among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.